Ayusa nakasuway na mamugtan akong kamuting kahoy. Dayon buyukan og daghang kamay nya butangan og daghang tuno. Adi po na matabas-tabas gilatikan po na nato diha. Puwerteng ayusa isa-usaw sa atong tinanok kong kamuting kahoy sa atong latik. Wa na daghang pasundayag lahos. Di na punta, sugna na nato. Nagsuot-suot na po mga singgaw sa libon. Mangita na po taglagot mon. Birada o sa tag mga lagot mon sa libon ron. Magpuasa o sa mga singgaw. Kay di na mayano-yanong pabawnan sa mga singgaw. Purti na pagkadagkuha. Ari ta diri dapita manglukat og kamuting kahoy. Puwerteng ayusas kamuting kahoy diri pagkatag-asa. Asos klaruas dagkong unod o bugdo kayo. Mao na siya timailhan nga dagko kay unod ang kamuting kahoy. Gigangi na nas usa ka singgaw day. Iyang gitistingan og madabag lukat. Di kuno mada purting pagkagahiya. Gipulihan na po nas duha ka singgaw di og lukat. Ilan na nang gitabangang duha. Asos kana purting pagkayusa pagkakusganas duha ka singgaw Kopya, ra, kagmay. Asos di matabas-tabas, purting pagkadagkuwag unod. Wala pa man ko ni makuhaan ng kamuting kahoya mo ng purting dagkuwag unod. Di apag yun abirha o sana. Kata. Asos pagkadagkuha na mag-unod-on napag yun sa ilawom. Awan na daghang pasundayag ikuha na nas usa ka singgawong diya. Di matabas-tabas, purting pagkaayosan ni tanokon dayon latikan. Amatik hinahinay na po nagsuot sa usa ka singgawong diya. Purti pod pagkalamian ni putohon og budburon. Purti lang pod dugayas proseso og budburon na nimo or putohon. Asos kani o purting pagkadakuha. Ada og bakani kadi pa man siya guwa nga kamuting kahoy. Wa na daghang langay itsa na diya. Hiniguwa sa singgawong. Di ara maglukat na pod taglain. Gitabangan na nas tulo ka singgawong diya og lukat. Probiotics ba? Dara na lokat regyos mga singgawong. Asos purti gyapon dagkuwag unod. Amatik ipanglungis na nas mga singgawong di largo. Gikaut na po nas usa ka singgawong da kinay nga putol pagbira. Aw kauton tani kay purting pagkaanugunan dagkuha bayao. Di ara to nga kuha duha pa nakapunuan purting pagkaayusa pagkadagkuha. Apon ang tanig lukat para las para daog na. Di mayano-yano kamuting kahoya ang unod murag di naman ubo purting pagkadagkuha. Gikaut na nas usa ka singgawong da gigamitan na nagbara kinay napoy naputol. Kuhaon tani purting anugunan dagkuha baya. Di ko ano? Asos di araw purti yun ay pagkadakuha. Di matabas-tabas natiwas yun ang kaputol. Pero kuhaon yapon na watay pasayloon. Nakuha na yun sa singgawong pondok na tani dira. Di arata na natong nakuha purting pagkaayusa daog na ni. Wanay daghang pasundayag isuod na sa sako na sa usa ka singgawong largo. Gitabangan po na sa usa ka singgawong nga por maglunos para madali sa pagsuod. Okay daog humanagsuod tanan adi aratong nakuha. Mate kunay daghang langay batsi na ta. Gipas-an na sa usa ka singgawong da largo atong nakuhang kamunting kahoy. Gibaktas na sa mga singgawong na largo ang libon. Asos lising ang ilong sa mga singgawong oy purti ko nung pagkalandunga. Amatik gituuno lang sa usa ka singgawong na largo kay mubatsi na ta. Daog alahos iyabon na diha kay sugda na tanas pagpanit. Kuhano sa yun siya daan sa panit usa ni mulutoon. Kay di man ni makaon iyang panit gitabangan na nas duha ka singgawong das pagpanit para madali ang proseso. Pikas-pikason taning uban nga purting pagkadagkuha para di kay sumulig toko ba. Matik gihugasan na nas usa ka singgawong da para malimpyo. Gikuhaan sa nagtanga sa usa ka singgawong kay ihapin matanas ilawom. Di ara gihapin na nas usa ka singgawong diha sa kaliro. Mao na si teknik pang pahumo sa tong luto ba. Ikahuman ipail-pail ita natong kamunting kahoy. Asos diara purting pagkayusa puno ang kaldero. Isak na puno usa ka singgawong di og lubing nga lahing para atong kagdon. Matik tagak largo. Itsa na lahing des usa ka singgawong kay sugda na tanas pagbunot. Magic naman halingan na puno usa ka singgawong di largo. Diara og bisan ang kaldero kay sabon sa tani atong kamunting kahoy. Saboy dag usa ka galon. Okay daog ikahuman ta kobe dayon. Wala na kapasundayag itakang na den tana. Gibuak pa puno usa ka singgawong atong lahing dia. Asos wag kagwantang usa ka singgawong og gitokob gyud ang buwak. Grabe di matabas-tabas pur maglunos. Gikagod na puno usa ka singgawong dia dayon. Matik diara human nagkagod ang usa ka singgawong. Kana goods gisabo na puno usa ka singgawong dia. Kahuman ako pusan na tanas tuno. Mao na ni siya atong himuon og latik. Asos sporting pagkaayusa. Gihalingan na po naglain des usa ka singgawong para sa atong latik. Matik si galargoy awan na dang langay-langay itak-ang naputan ni atong kaha. Diara ibuyok na din tani atong tuno. Pug unday ni kahuman botang nga dag usa ka putos nga kamay. Asos kana porting pagkaayusa. Diya pagyud upunan tanang usa ka putos nga kamay para mo tamis jud pag-ayo ba. Kotaw-kotawon dayon. Okay daog pabuton lang tanag mulatik. Diara og biko natong tinanok ng kamunting kahoy. Asos daog luto na. Itistingan na nagtuslok sa usa ka singgawong daog humok na ba. Humok na takubi usag balik kay haunon tara. Iyabo sa taning sabaw nga nahabilin. Igo ra man usa tatong gilatan. Ang ipinal na tong sabaw ni tuno man. Diara matik kitak-ang na nagbalik des usa ka singgawong. Ok bidayon butangan usa taning kamay. Ang isabaw gyud nimo ani mga singgawong tuno gyud nya butangan nimo og kamay. Diara mikos-mikusan ni tanag usa ka putos nga kamay dia. Ikahuman buyukan ni nato aning tuno. Mao na ni siya final sabaw nato mga singgawong malatik ra man ni siya sa ilawom. Di po di matabas sa kamunting kahoy tanokon nya latikan mura-mura ra po siya ukulo. Diara atong latik nagbukal-bukal na pag-ayo hapit na. Daog na ni atong tinanok ng kamunting kahoy. Ang ipaabot lang nato kanin na lang atong latik. Diara after pila ka oras natong pinaabot gamay na lang jud og kuwang hapit na jud siya malatik. Diara matik latik na jud asos porting pag-ayo sa pagkalami isa-usaw sa atong tinanok ng kamunting kahoy ani. Wala na kang pasundayag hauna na hauno na puta ni atong tinanok ng kamunting kahoy. Be ok be kuno be asos porting pag-ayo sa jud ani isa-usaw diha. Asos piti-piti yung babas mga singgawong ani tinaw ko bro. Okay daog iplasta
taran punta na itong hukaran ridaan. Wala na kang pasundayag, hukaran na ipangladlad na sa tong lamisa. Akara, goods. Adi ara tong latik, hukaro na punta ni. Di matabas-tabas, porting pagkatamisa. Pagkalamian naman yun sa usawan, no? Matik di ara, mikos-mikusa na natong tinanok ang kamuting kahoy da sa tong latik. Grabe, porting pagkaayusa. Basta ari lang kas bukid, di ka mahitabong malunusan. Pagkadaghanang lagot mo untok bunonon. Nya, porting pagkalabasa, ikaw pag mo kuha. O, di ra tong finished product, asos, grabe, di matabas-tabas, porting pagkalamian naman. Wala na kang pasundayag, tukbon sa namon eh. Bunal. Ngaon. May. May lang. Lanso. Lang ko ta. Balat eh. Kaya naman yan, di ba? Lahi. Gahat na, nakon mo may sekarang yung mama kahoy yun to. Kada man ako. Ito. Bigla. Lagot mo ba? Lagot mo. Apa daw? Terus lang sausaw sa latik. Check! Matik lah. Ate ni dito. Susunod lang. Ding. Seng. Hindi mo kami gihaga ng ero. Lingit man. Sausaw ba? Sayang eh. Tubig sa. Asos, porting ayosag tokob sa mga singgaw, porting pagkalamia, pagkaayosa sa tinanok nga kamuting kahoy, isawsaw sa latik. Awan ay nakapasundayag, mag-shoutout sa tong mga singgaw. Shoutout kang Julian Kubi Balin, kang Dong Ryan, kang Gisa Atilio, kang Val Bersidi Edgar, kang Apo ni Absalon, kang Randolph Osio, kang Analisa Espidilla Pat, kang Elrod Santillan, kang Mark Anthony Brua, kang Jackie Solamo, kang Josel Panaliga Silote, kang Rebeco Loloy Lanasa, kang Rihanna Diwi, kang Ronil Piedad, o kang Jane Cano Salas. Shoutout tanan ninyo mga singgaw, comment mo mga singgaw sa tong latest upload ador tang first 15 comments sa tong shoutout. Ari lang ta ko tong mga singgaw, i-share og i-like ng video para mas daghang patag matukob.